Mga kapuso, gawas sa pagbantay sa seguridad, tahas na sabkaron sa kapulisan ang pagbantay sa kinaiyahan labi na sa kadagatan. Sayro nato ang ilang mga proyekto nga ginahimo, pinaagi ni Police Lieutenant Colonel Mardy Horteliosa II sa Regional Community Affairs Development Division sa Police Regional Office 10. Police Lieutenant Colonel Mardy, good morning sir, ug dayon dinhi sa At Home Mujamay Regional TV, kamusta? Kami diri sa Police Regional Office 10, no? Maayo gihapon. Although kapaningkamot kita nga makatabang kita, no, sa tuang implementation sa COVID-19 and of course sa peace and order. Good of course good morning sa atong tanan sa programa sa At Home sa GMA. Sir, unang-una paki-eksplikar ka namo nga kung ngano gawas sa pagbantay sa krimen ug kalinaw sa rehiyon, ngano sab mo nalambigit sa pag-amping sa kinaiyahan. Actually, dugay na nato ni siyang tahas kay usa sa mga core values sa PNP is pulis makakalikasan. Lubot pasabot nga ampingan nato ang environment nato kay kabalo naman kita na kung maglasong ang atong environment, no, dako kayo ang epekto nga mahitabo sa ato. Nag-experience na kita sa Sindong, sa Pablo, no, sa uban pa nga mga kalamidad nga miabot sa tuwa diri. So hinanglan natong ampingan kini siya kay dako kay mawala sa tuwa, dako kay itong mahimong problema kung madaot ang ato ang kinaiya. Ning bag-uhay lang mi biyahe kamo ngadto sa probinsya sa Camiguin alang sa kaligkasan. Sir, unsa kini nga proyekto? Yes, ang ato ang primary nga tuyo didto is mag-deploy kita og artificial coral reefs, no, ana nga area sa Camiguin. Wala ka na nagpasabot nga ang Camiguin guba na, no. Gusto lang sa ato ang government local government unit sa probinsya sa Camiguin nga mas madugangan pa ang talan-awon, no, sa ilang area. Kay ang Camiguin actually dito sa amo ang giadtuan ang Mantigi Island, grabe kay ka-nice ang area. White sand, tinaw kaayo ang tubig, daghan kaayo og isda, dili pa guba ang corals. Pero katong gideployan namo, no, sa artificial coral reefs, wala na kaytoy corals didto, no. Kibali natural kato siya nga puro lang siya balas. So gituyo katong butang to didto para mas mudaghan pa ang isda nga mo adto didtong area. Kay katong artificial coral reefs, mao man unya kato ang mahimong punoy-anan kung manubo na didto ang mga corals. Sir Mardy, gawas sa pagbutang og mga artificial reefs sa lugar, unsa pa ba ang mga gihimo ninyo sa kapulisan sa kadagatan diya sa Camiguin? Yes, actually in coordination kini nyo sa uban nga mga private individuals nga nag-coordinate dito sa Camiguin ug nagtan-aw pod, no, sa mas makalambo pa sa maayo nga talan-awon sa Camiguin, ilabi na gyud sa Mantigi Island, no. Ang Gijos Construction sila nagkuha natong artificial coral reefs, and of course in partnership po usab, no, sa DNR sa Camiguin, no, ahis sa Aqua Sport Beach Resort, Body Dive Center, and Maritime Police, no, atong mga volunteer na civilian para matabangan kato siya kay grabe kayo ka dako ang ato ang gigahin ato, no, kay of course ang artificial coral reefs gikan sa Cagayan de Oro gidala diri sa Camiguin, gisakay og barge, no. Tapos kami pod nga mga divers, no, nagasto og kaugalingon namo nga pondo, no, para pang tubil sa speedboat, no. Of course amo ang mga gamit para matabangan, no. Inuana ka importante ang pag-atiman sa kinaiyahan kay nasayod kita nga kung madaot ang atong kiniyan, mas dako po gid siyang epekto diri sa ato. Pero kung maatiman po nato kini siya, no, mas mudaghan ang atraksyon sa maong area ug mas daghan ang turismo sa maong area. Sir Mardy, aduna pa ba mga proyekto ang Police Regional Office 10 nga nakatakdang makabenepisyo ang atong kadagatan? Ug sir, mensahe ninyo sa publiko labi na sa pagpangga sa kinaiyahan. Yes, sa kadaghan karon, no, sa mga nga-train na sa ato ang kapulisan, no, under the leadership of Police Brigadier General Orlando B. Anduyan, daghan pa kitang mga areas ug nagpaabot po kita
sa mga LGUs nga magpatabang sa tua nga manglimpyo sa ilahang kadagatan. Hilabi na gid katong mga gipanghimo na nila mga sanctuary. Ang atong maritime group karon ug of course ang atong kapulisan sa rehiyon nakipag-coordinar na sa ato ang mga LGU para maatiman nila ang mao nga area ug mahimo nilang atraksyon. Kami lang ug katong mga private individuals ang naay capability nga maghimo niya na gumikan kay train kami. Ug usa pa, napay tungod sa paningkamo sa atong regional director, karon ongoing ang training sa dive master. But pasabot kani sila ang mga naay capability nga mag-uban ug magtudlo sa katong mga kaigsuonan nato ang gustong mag-dive. Mao kana siya ang amo ang gusto nga ipaabot sa atong katawan. Makita ninyo ang tiyada ang underwater. Kaya pa nato maprotektaran ang ato ang kinahiyahan, pinaagi sa pagpaningkamot sa atong kaugalingon nga makatabang kita nga makaprotektar sa ato ang kinahiyahan. Ug mo salmot kita sa mga activity nga magprotektar sa ato ang kinahiyahan para dili kita magmahay inig abot sa panahon. Daghang kayong salamat, Police Lieutenant Colonel Mardy Horteliosa II sa oras ng imong gihatag dinhi sa At Home mo GMA Regional TV. More power alang sa inyong mga proyektong pangkalambuan. Daghang salamat, Jimmy. Maayong adlaw sa tanan. Maayong buntag sa tanan. Mga kapuso, chillax lang mo kay mo balik pa ang At Home mo GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.